welcome back to my YouTube channel. Pasensya na sa boses ko kasi may sore throat ako at saka feeling ko magkasipon ako. So guys, for today's video, pakita ko lang what I ate for a day. Char! So yung mga pagkain lang, mga churva lang ng mga ganyan, no? Kaya wala akong may video. So yan lang muna guys. So, Diyos ko, wala na talaga akong boses. So pasensya na. So, please watch. Panahon kami kun makasanggi, among mais nagkapuliki, apan kami dagko og utang sa tindahan. Mao kini among kalipay, magkalingaw lang og tagay, among liog nagtuay-tuay, nagbalon pagtanduay. Mao kini among kalipay, kinhi karon sa kabukiran, apan dili ni mangita jud og away.
Napakadagang ipin. No. Pasa na pag-ikay mo. Ah.